Malasugi with patula. Thank you sa sponsor nga malasugi from Alex family. Sana all. Malasugi nga makalugi. Ang usa ka butang nga ako ang na-realize as a content creator, dili tanang kaila, barkada, higala ug pamilya nimo musuporta sa imuha. Kay ang tinuod, kung kinsa pa tong dili nimo kaila ug tig-unsa, sila pahinuon tong musuporta sa imuha sa walay pagduha-duha. Sakit pero tinuod. Pag naa kay achievements diri sa social media, daghan kaayo ang mo congratulate sa imuha. Pero dili tanan mihatag og tinud-anay nga suporta. Nag-ingon si Jack Ma, the co-founder of Alibaba, the first people who will trust and support you will be strangers. Subo man huna-hunaon o pamalandungon, pero mauni ang realidad nga kinahanglan nato dawaton. Pero magkinaunsa man ang kinabuhi, dili gyud ta muundang igsuon. Magpadayon gihapon ta sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo diri sa social media, naa may musuporta sa atoa or wala. Kay ang tanang kahagog sakripisyo nga ato ang gibuhat karon, magbunga ra ni puhon sa saktong panahon. Nag-ingon ang 1 Corinthians chapter 15 verse 58, our labor in the Lord is not in vain. Ang usa ka butang nga ako ang na-realize as a content creator, dili tanang kaila, barkada, higala ug pamilya nimo musuporta sa imuha. Kay ang tinuod, kung kinsa pa tong dili nimo kaila ug tig-unsa, sila pahinuon tong musuporta sa imuha sa walay pagduha-duha. Sakit pero tinuod. Pag naa kay achievements diri sa social media, daghan kaayo ang mo congratulate sa imuha. Pero dili tanan mihatag og tinud-anay nga suporta. Nag-ingon si Jack Ma, the co-founder of Alibaba, the first people who will trust and support you will be strangers. Subo man huna-hunaon og pamalandungon, pero mauni ang realidad nga kinahanglan nato dawaton. Pero magkinaunsa man ang kinabuhi, dili gyud ta muundang igsuon. Magpadayon gihapon ta sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo diri sa social media, naa may musuporta sa atoa or wala. Kay ang tanang kahagog sakripisyo nga ato ang gibuhat karon, magbunga ra ni puhon sa saktong panahon. Nag-ingon ang 1 Corinthians chapter 15 verse 58, our labor in the Lord is not in vain. No, it's not in